Gisugdan sa Department of Social Welfare and Development Field Office 7 karong adlaw ang unang hugna sa distribusyon sa Uplift o Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport Assistance sa tibuok rehiyon. Dinhi sa Barangay Upaw, Mandawi City, ang mga benepisyaryo na hisakop sa Group 2 o Poor and Near Poor Household base sa 2024 Community-Based Monitoring System sa Philippine Statistics Authority. Nakadawat karong adlaw og tag 2,000 ang kapin 200 ka mga benepisyaryo dinhi sa Barangay Upaw, Mandawi City, kinisubay sa Uplift Cash Assistance sa DSWD. Sumala sa DSWD, tulo ka grupo ang gilakip sa Uplift program ug lain-lain ang tabang nga madawat depende sa kategorya sa mga benepisyaryo. Gipahigayon usab ang distribusyon sa ubang lugar sa rehiyon, lakip ang mga walang gutom beneficiaries nga nakabaton usab og tabang ubos sa maong programa. Uplift Japon, kay sa Uplift Package 3 groups man. So ang first group is the 4-piece and the walang gutom, tag 2,000 one time. Dayon ang second group, poor and near poor, 2,000 per month from July to December. Ang third group, low-income families nga naa sa SSS records, nga nakabayad yun silang SSS, bisag kausa lang, they will also receive 2,000 pesos every month until December. Usa sa mga nakabenepisyo mao si Merly Sumayang, 50 anyos, usa ka manindahay ug sudan nga nagsalig sa iyang negosyo aron makasustento sa iyang pamilya. Matud niya, dakong tabang ang nadawat nga ayuda tungod kay madugangan ang iyang tinda ug mapadayon ang iyang panginabuhi. Naglaom siya nga makatabang kini sa pagsuporta sa panginahanglan sa iyang pamilya, ilabi na sa pagtungha sa usa niyang anak nga anaa sa kolehiyo. Pasalamat ra sa kung na-appeal ko kay para mapuno-puno sa akong puhunan sa tindahan. Padayon ang DSWD sa pagpatuman sa Uplift program sa ubang mga lugar sa Central Visayas aron mahatagan og dugang suporta ang mga kwalipikadong pamilya sa rehiyon. Kini si Ritricia Almasin Niagas, UPCOM intern alang sa My TV, Cebu.